Hello guys, share lang ako guys. Muna ako ang bugoy. Share lang ako amo ang new house na payag. Kay gipalakaw naman mi sa mga utang nga tawhan. So pabukid sa mi. So diri di na yun mi palayas diri kay mo ang yuta. So nindot diri guys kay daplin lagdalan ang balay. So makita nimo tanan mga agi na mga motor, mga tao. So napod may mga saging diri guys oh. Pay palakata. So mao ni among abuhan guys. Lababo. Oh, nindot diri guys, with gripo guys oh. Oh. Bukid ni pero gripo na diri. So amo ang CR. So hapit na yun siya mga man guys. So salamat sa pagtanaw sa akong video guys. Amping muna permi. Bye bye.